Ang ikaupat nga sugo sa Ginoo ngadto sa tuang tanan. Ato kining mabasa sa Exodus 20 verse 8. God said, "Remember the Sabbath day to keep it holy." Sa Bisaya pa, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron kini pagabalaan. Kini nga sugo para sa ato ang tanan, nagapahinumdum kanato nga ang adlaw nga igpapahulay dili lang para sa lawas, kundili para pod sa ato ang mga kalag. Sa kadaghan sa atong buluhaton kada semana, gihatagan kita og adlaw nga ipahinungod sa pagpahulay ug paghinumdum sa Ginoo. Mao kini ang panahon nga mas duol ta kaniya. Kita magpasalamat, magampo ug magpahulay gikan sa kalibutanong kabalaka. Ug kung kita nasayop, ato ang nakalimtan, usahay, dili na nato hatagan o mahatagan ug pagtagad ang ato ang Ginoo tungod kay mas naatay ginauna nga mga pagabuluhaton. Inumdumi kini mga pangga. Ang Ginoo nagapadayon sa paghulat kanatong tanan nga mubalik. Ang atong Ginoo mapinasayloon. Basta kitang tanan kay tinuoray nga maghinusol ug mutuman sa iyang kabubuton. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.